Nay bagong DepEd order about medium of instruction na gamiton sa room para sa kinder hantod sa grade 3 niya na ay niingon ako ganina nga kinalan ko no Filipino or Tagalog o English ra ang gamiton sa kinder to grade 3. Akong gibasa ang DepEd order. Yes, according sa scenario A sa kadto DepEd order, ang gamiton na primary medium of instruction kay Filipino and English. Pero na scenario B. Ang scenario B kay pwede na auxiliary language sa inyong region. So kano sa ka pwede mo gamit sa scenario A o scenario B? Ang scenario A kay kung inyong classroom daghan king language, like dili ra puro mga Pinoy ang naa, like basin na ay lain nga language, like basin na Korean diha, na Japanese, na Chinese, og naapoy Bisaya din ha, na Tagalog, na ay Hiligaynon nga na. So mix ang sud sa classroom. Ang gamiton na medium of instruction is only Filipino and English para common. Pero sa scenario B, kung kanang inyong room puro mo Bisaya, pwede ka magbinisaya or translanguaging aron gikan sa Bisaya pwede nimo i-translate to English or Filipino or reverse. Kintay mong topic English, pwede nimo i-translate to Bisaya, no? Pareha nato. Kaya na ko na-post na to nga nagbinisaya ko sa math. Kaya ako mas sayon sabton sa ako ang mga bata nga magbinisaya ko then mag-English pod. Ang Bisaya akong English, niya ang English akong binisayon. Kay puro Bisaya ang sud sa room. Dili ko kinahanglan magtagalog na may ningon na nganong nagbinisaya si sir, nganong wala siya nagtagalog. Kung Tagalog puro ang sud sa ako ang classroom, syempre magtagalog ko. Pero majority, digid majority, tanan nga mga estudyante sa akong room puro Bisaya. So mas sabtan kung akong i-trans language gikan Bisaya to English or gikan English to Bisaya ang akong gamiton na medium of instruction. Kana lang, kamo sa inyo ikasulti ani.